Sana yung libot. Dagagpatay nga po na eh. Good. Dagdag ko oh. Hindi hakit. Palit na. Nagpalit-palit na. Pirti kabugaat. Kalau kita naghanas na tlingkit. Puro na ko dugo, di kita bahala ko. Dara, naghanan ni Maria eh. Naghanan ni Maria. Tanaw na jud mga tao. Sama na sila. Hala gara. Nisikat na kuno guys nga nang harami ko. Ay nga na, danay doon mga tagol para tanawang tanong. Yan guys, puno na. Nagtamoy anak kami taman guys. Ikaw na diyan dapitak ito eh. Ano, buwa naman ikit. Ano may naglabakit. Ano yung naglabakit mo? Isda oh. Hindi na madaugit. Nagtagaw na madakit. Ibis manguli na takit. Manguli na sir guys. Hindi rami tamang kayo. Gana oh. Hindi ka gali oh ba nalibat na skit-kit guys. Anak dana kay arabi na bugat ah. Lakadagan. Dagan isda oh. Lakadagan isda. Uy, dara. Wa akat to. Lakadagan ako gulo. Asa. Lao. Ansa ni bani ay. Dara ba? Apa oh? Mayro isa. Ikaw ro. Tabang pa karo. Kami sige ra pagod-pagod. Ano ka dagan oh? Di ko ko kayo. Isod na lang kay mga palit sa kuan. Sagas na bang singot. Nagagas-agas na ang singot mo darling. Kau isda eh. Salig ra jud yung mga isda ang hindi ako pinakuha. Kapag nakuha kito, nagibiling kit. Ito jud sa bato, daghana. Sana ka bali? Isa oy, murang di kong bijaan. Murang gidangat na dinhaut doon.
Ayan, isda. Ito ka ng isda. Ano man? Kuyaw, kay mo gali kung naay laki diha. Kay lain man imong tingog mo kung gitanaw kasi kit na siguro to ni tingog. Jawa man. Grabe na gana dito oy. Perti kada kada tulog. Puno lang to. Muli ang kain ka to. Ang tsaka to sa nang kanuli na to. Tuwa lagi ko mo tinuwa kay dagko kayo ay gagmay. Ano? Medyo pa idirita ng largo ganiyo. Manaw sa dire. Dali ko dito ang sila sa doon nato. Ah, Lagi meron kada na ay kwan pero na ilibo dire. Sila ilibo. Ilibo ang gali. Anan. diyo ko bugat kayo man. Kadayungan. Bakadaghan na ni eh. Itlog. Ano daghan naman anikit? Ano? Wala kadaghan na eh. Wala kadaghan na. Anikit, daghan na naman anikit. Ako ang tumbal di be. Diri pa tanong kuan, na puno nang talargo. Diba? Sige. Ito. Dili ata. Wala ka diha. Hindi na. Ano pa nga daw buko? Sunod, alin na tanong mo ha. Hindi kaya mo. Tama na niyo ay hindi na takadaon. Lagi ato ra ng punon. Ang ginawa ni Bumi Bawira. Ano mo ba yung ginawa na? Tinawa dito oh. Kay? Ah, okay, klaro eh. Pamuma na. Dahil wala lang sabi nila sa kanya. Okay, wala pa tayo ba? Nandito ka lang.
Kabir, hindi na sir. Kuhan. Kami lang. Kana kita. Hindi na kaya. Sunod na lang na. Sakit din ako. Ito natin. Arikit. Mangi ko gara sakit. Ta. Na guys, di na mapuno guys. Grabe daghan na diha. Oh, daghan na diha. Gina. Sige. Gusto mo ito pagkuha ang asawa na ha? Kaya kakadaog ko ana, huwag ako may patakon mo dito. Ah, dugayan ni mo. Kakadaog ba lang yung Ah, guys, manguli na ni guys. Bagus.